A day in my life as a sexy sa una karon tambok na og naa na sa isla for today video day. What's up mga katamsi? So nagandam na di ko dira sa ako ang dalhonon, nagdala ko og suka, baon na kanon nga kanang bahaw, then nagdala pud ko og tubig kay matumig dagat mga katamsi, mangilaw mi dito og bat or unsa ba among makilaw dito. Then dala na panginhas basin na mi daghan makuha na mga kinason ba. Then nagandam na ko ana, then moadto na mi ana mga katamsi. So kauban ako dira si kuya, si Punsing og si mama. Naabot na din mi ana sa dagat mga katamsi og mao nang amo ang pambot og baruto nagtapad. Then nanguha na mi ana ni Punsing og mga kinason kung unsay among makuha dira ba. Gihatag na ni mama nga akong kutsilyo kay magukay-ukay kanuhay ko diri mga katamsi ba na mangita kanuhay ko kinason, pero ang tinuod na mga katamsi nalipong na ko ana sige duko-duko kay di ko kay bo manginas. Then nanguha ra ko na dira og mga kanang naga ni mamilit sa kana ba pagatpat mga katamsi. Kinsay nagakuha na nga naay mamilit sa pagatpat ba nga kinasuna. Mura na akong gipanguha oy. Kaysa yun daman kwaon, pero kung naa sa mga bato-bato ingon ana abot lang malipong jud ko og panangita kay dili jud ko kay bo. Labi na ng mga sikat gamay ra jud ako makuha ana kay kani si Punsing oh grabe kay hiliro manguha og sikat gyud, grabe ang mata ni Punsing mura jud kanang teleskop ba. Agoy ang kibot ni Pinggoy nakita. So diri ko sa pagatpat mga katamsi nanguha ko aning namilit gani sa pagatpat na murag kanang tipay unsa bay tawag gani niya. So pakilaw man daw ningon si mama. Then pagkaman na mga katamsi ni suksok jud ko diri sa pagatpat kay ako jud siyang kwaon. Di jud na kunungan nga dili ni siya matangtang diri. Gisap-sap jud na ko siya dira mga katamsi og porting lipaya sa aliwang kay nakakuha na jud siya gidok-dok-dok pa niya gipasuya pa. Sa muka gidaling Pinggoy gusto jud niya nga mada siya sa video ba. Then nagnguha ko dira sa katong mga kinason nga namilit sa may pagatpat mga katamsi ba kay nakakita ko dira iberte dagana dira dapita. Then pagkaman niya tumi dito sa pikas kay nanguha mig mani-mani kay gigipanggutom na mi mga katamsi. Ang mani-mani mao na amo ang kilawon mani-mani ba nga katong bat mga katamsi. Ug mao na si mother sus focus kay siya panguha og mga mani-mani Gwapa kay si mother da. Og porti pug naning og panguha ning ako ang bayaw nga gwapa ba kani si Punsing ba Sa grabe, bali mo ukay-ukay ni Punsing. Gwapa jud kaayo si Punsing. Uy, labi na kumpleto ang iyang ngipon. Og focus kanuhay ko dira og sige pangukay mga katamsi basin day ay makakita og ko og mani-mani, pero ang ending wa day kakita mga katamsi. Hagoy ba porte jud ipakita pa kanuhay pero kuha day ng mama og ni Punsing. Ako lang kanuhay kuan. Pagkahuman baboy mangyud kaayo ni, so gigutom man makoy dala nga panaw. Ako na lang nagikaon og pandira. Kaon nagiginauna aning bayhana ba. Then taob pa man jud siya mga katamsi, taob pa siya, so dili pa mi makakita og mga sikat-sikat dito sa may unahan kay naa pa may dagat mga kay gigutom na jud ko, nagkuha kog bahaw, gituslon na kog asin kay samtang naghiwa-hiwa pa si mama dito sa bat.